guys! Good morning! Vlog sa me. Good morning! Padong nami mag-trek sa Cantabon Cave. Yan, nami doha ka book guide. Mga gwapa kayo si Mary Joy o si Angel. Pero naman sa na silang luyang pangan. So, see you guys in the cave. Di na mag-sweeper, lop. Lagoon na. Ford stone. Amazing. Hi guys, so yeah, manami og kanang caving na nabalik na mi diri sa among gistayan kay basa kay tanan, basa kay mistanan. Nangaon pa mi karon na nag-prepare og noodles, buwad niya sila blob kay giinit amo ang sudan gahapon sa katong triad kanang nabilin. Kanang naka-decide mi nga mo extend na lang dire og one night. Pero mamalhin mi og lain nga room kay nana may naka-reserve dire. After na mo og kaon kanang manghipos na mi dire sa amo ang mga gamit. Then mobalhin mi sa pikas na room. After siguro na mo og pang-arrange tanan nakabalhin na mi kay muadto na din mi sa lagoon magsuroy-suroy mi. Di ba lab? Yes, yes, yes! Yes, ngaon sa mi kay murag na nagutom mi dito sa cave. So, see you guys later. Hi guys! What's up, people? So, we're back. Kay manaman mi og kaon, manami og plastar, manami og ili, ay manami og balhin sa among gamit. Yes, So, yes, karon yes. kay naami sa Hidden spots. Hidden spot. Hidden spot. Diri sa Siquijor. Mm-mm. Stay hidden siya. So, it's for you to find out. Bitaw. Mm. Pakita na nato. Ano siya? Welcome to Nanay diving dire yo. So mga locals kasagaran dire. So dili gyud ni siya makita sa mapa. Oh, Sa dili ni siya Siquijor. makita. Dili sa ni siya ma-search sa internet. So Dili wala pa pa. kayo. Oh, dili pa. Nya kon, naon ninyo mingaw jud kistanan. Kamera gyud. Mm. So wala pa kayo yung naka-discover mga tourist ani. So kasagaran mga ni kay mga locals. Amazing kayo kay naay ka ng Daghan mga kay kuy. na mga koy dagko kistanan. Daghan kay mga klas-klaseng isda. Mm. So, enjoy ni na mo ang spot karon kuha na mo kay cameraman dire. Mm. I remember her. I remember her. I remember her.
Manamig Mana. kaligo. Fresh na fresh. Fresh. Nice kayong water, blue kayo niya. Wala. Enjoy ra jud na mo kay kamera niya. Bugnaw kay tanan ng tubig. Grabe. Di na mga koy kay igsawm na mo kay mo tos lawom igawas na mo kay mo saka sa sila balik. Bitaw. Puli-puli ra mi puli-puli ra mi gamit sa kuan lagoon. Lagoon. Nice bitaw kayo. Nice kayong mga kuy din siya makita. Ano? Dara na. Ito ang mga koy. Tama na. Dara mga kuy. Mm. Tagandagan sad sila eh. So tinaw jud kay water guys. Mm. Tinaw jud kayo. Kikita yun mo. Astang cam na capture gid sa cam. Bitaw. Yeah. Ipakita sa nato sila surroundings ko ni siya. Na yung mga vegetables. Vegetables ni siya. Murag farm. Farm na gid ni siya diri. Dara siya. Mo na siya ang lagoon. Di mo ni. Mo ni ang source silang kuan siguro water irrigation dito tanan. So After, asa na ta after? adto to sa kaan ka na. Patakabaw eh. Kung asa ni, asa asa ni, dadon sa road. bitaw. Amura to subayo na mong, Sa mo makitaan. again ganina. If asa mi mulusot, yan, sa mo makitaan, maura sa to mga to. Tutuon. So, see you later guys. Bam bam. Let's bam. Yama and let's share roll. Let's try for it. Yeah. So, nanami karon sa Baha Baha bar. na manirados like ka 11ish. Nagid silang sa gawa sa init. 11ish. Open sila 8:30 to 11ish. Buffet ato ang dinner karon dili sa Baha bar. At least makatilaw tag leksyon. Diyan na sila litsyon dako koy. So, let's go. Kana ta. Di na ta magdugay-dugay basta kaon. Let's go. Go. Hi guys. Don't mind my hair if it minds you. Abot na mi. Murag dagan-dagan tag activities na nabuhat karong adlaw. Salamat guys sa pagtanaw sa karon nga video and I hope nag-enjoy mo. And sa mga sa mga karong pa nakitaan ni na videos, please click subscribe. Click the bell button. Thank you katong mga nag-subscribe na nagtanaw balik. Thank you so much for your support. Expect for another adventures. yeah. Bam. Thank you and see you in the next video.